Okay, mayong mudto na usab kadaton tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pod kita mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, adlaw na usab karon nga samtarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Miyerkules ang Huwebes na, no? Huwebes na nakatakaron manghigala. Pizza sa matarong pizzaha. Pizza Utso, no? Pizza Utso na ba? Pizza Utso na karon sa bulan sa kining in Pebrero. Ayan, no? Adlaw karon nga Pizza Utso na kita karon sa bulan sa Pebrero. Nahala, no? Padayon na kita manghigala sa ato nga mga buhatuno ni ining kamudtuhon. Bueno, ato dahil nga timbayaon usab og maayong udto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Kumusta naman ka, Bishop? Ang tanan natong mga kaparian, no, nga nagkuan karon kanang ang tanan natong mga kaparian, mga higala nga nag serbisyo sa Katolikong simbahan. Kumusta na, no? Nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. No, unsa man tarong adlaw, Pizza Utso na gyud, no, na Huwebes man tarong Huwebes. Sa bana, no, sa hala mayo mudto na kanaton tanan og nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudtuhon. Mahigala kadi ha, nara koy abrihan kadali mahigala. Bueno, padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuhon ug ato dahi nga timbayaon usab og maayong mudto ang ato mga lay ministers, ang ato ang mga kamadrihan, ang ato ang mga gitawag nato mga sakristan, no, mga MBG, no, ug ang tanan gyud nga mga nangalagad sa simbahang Katoliko, labi na gayud sa mga kanang gitawag nato na sa panginibitawong apostolate, no, kana bang pag-adto pagpanudlo ko sa ato pong timbayaon og may mudto ang mga miyembro sa family life, no, busy pud kaayo karon mahigala atong family life diri sa Ayungon kay nangasal magkikitag libre o medyo sila gyud ang nasa front line nga maoy nang seminar usab sa atong mga kalaslo na may mudto na kanatong tanan ha. Kumusta naman kanang pudding? Ay okay ra ko pa der, wala nang jud ko problema. Ang imuhang mga arthritis wala ba nito kar? Ay wala ra man pa der. Ang imong mga resita, no, ang imuhang mga maintenance medicine na tumar na nimo. Ay natumar na ako ganina pa der, ganinang paniud to. Very good. Ikaw, Mr. Cheng, kumusta naman ka? Di ba nawa ba kay problema sa panlawas? Di ba naamang kay arthritis? Ewan ka na ko, Father, wala na problema. Basta sakit-sakit ako arthritis, pero wala na problema. Sige ra kanaan ako ba kining kamatis, no? Kining kamatis ko man ni anti-inflammatory man siya god. Very good, no? Sa tupado na po dahil kay ginagmay nga kahibalo kabahin sa mga utalon, mga ulutano, no? O kanang kamatis, Father mo, kanang siyang mga anti-inflammatory, no, nga makatabang pod para sa mga nang hubag-hubag na itong alutahan tungod sa arthritis ba? Very good. Sa ato dahil panawagan, no, sa mga senior citizens nga medyo nag-antos na ining arthritis, no? Nga daghan-daghan na itong kaon o kamatis, kaya mo manday ka na inahimong nakatabang sa atong igsuon nga insik, no, si Mr. Cheng, no? Amusta na dahil din na dapit may sabahan, sa bais, din na dapit si mapaliw, din dapit may kambagahan. Kumusta na, no? Ang atong mga kaigsunan din ha. Of course, ang akong mga paisano, diris manhuyod, ang atong mga kaigsunan, diris Kandabong, diris may Salvasyon, Sampiniton, Libho, Balaas, no? Na atong mga igsuon, usab diris may Lamugong, atong mga igsuon, diris Tanlad, Kalusay-Lusayan, no? Ang atong mga kaigsuunan sa Mandalupang, no? Diris may kaning atong mga igsoon usab diri dapit may Alangilanan, dapit may Maaslom, no, dapit of course ang akong mga paisano diri sa Tupas, kay taga Tupas man ko manghigala, no. Ang ato po mga igsoon din na dapit may Sunduan, Bulisong, Limayag, kumusta na?
Naghinaot kita mga higala nga naa kamong tanay sa naa kamong tanan sa Kapiskay Paglawas. Of course, ang taga Dungguan, no, miyembro sa Sigako family, no, kay na ako'y nakailan nga Sigako na siya karon nagpuyo sa Tayasan, kay siya karon mo in charge diri sa DAR sa Ayungon, no, kay duha ko kayang assignment. So kumusta na nga atong mga igsuon nga mga miyembro sa Sigako clan dinha sa mga anak ni aning Brad Momong, no, nga parehos kay gnawong pud niya gyud. Limot lang ko sa pangalan, pero Sigako bisa nakailagay ko siyang hitsura kay Sigako may sa kay tanawon. Nahala naman padayon ta mga higala sa tuang nga mga buhatono ni ining kamudtuhon. Ari na kita mga higala sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. Caritas Philippines danawagan karon og dugang hinabang alang sa mga kaigsuonan nato nga nahimong biktima sa baha nga nahitabo dito sa may Davao Region. No, nasayran nato nga aduna nay 1.2 milyones ka mga tao ang apektado na sa paggrabe nga pagbaha dito sa mga lugar. Balita gikan sa Vatican, libuan ka mga kaparian sa nangagikan sa 66 ka mga nasod ang niatender karon sa usa ka panagtigom dito sa Roma nga adunay kansa gi iluhan og rekindle the gift of life within you. No, matud pa ang nagpasiugda niini mao ang Vatican Dicastery for the Clergy Evangelization. Mao kadto mahigala ang mga balitang simbahano niini kamudtuhon ug ari kita manghigala sa atoa nga Saint of the Day. Aboy no ang ato nga Saint of the Day karon mao si San Jeronimo Emiliani, no? Kini si San Jeronimo Emiliani na tawo kini siya niadtong tuig 1481, namatay na adtong 1537. Taga Venice kini siya, na former soldier, unya nadakpan siya manghigala, learned how to pray, escape and return to Venice. And then he entered the seminary and became a priest. Unya sa plague and famine, nahimo siya, nikuan siya, nitabang siya sa mga orphans ug sa mga batanon. Unya, together with two other priests, founded the Clerks Regular of Sumasca. Mga Sumascan fathers. Died in 1537 from a disease he caught while tending the sick. He was canonized in 1767, and in 1928, Pius XI named him the patrons of orphans and abandoned children. No? So karong adlaw mahigala ato nga giduyugan, no, ang atong mga kaigsuonan nga mga Sumascan fathers sa ilahang pagsaulog sa kapistahan karong adlaw sa ilang founder nga mao si San Jeronimo Emiliani o Saint Jerome Emiliani. Hala no, may mudto na kanatun tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas ni ining kamudtuhon. Okay. Ari na kita mga higala sa atuang ginagmay nga Jolo joke. Sa na itong higala ako. Jolo joke. Boy na mahigala. Nag-istorya gihapon kini si Pusting og si Picoy. Grabing banga dito sa Mindanao Koy, no? Dito, no, gani warag 1.2 milyon na ang apektado. Mao gani, no? Sobrang tubig dito sa Mindanao. Ato diri kulang sa tubig. Mao gani, no? Ang ato ning move on pagsulti dito sa Mindanao, murag multo. Multo? Anong multo man? Kaya sa Mindanao kuan mao, mula pa naman sa atong tubig. Munang murag multo. Kuwan na lang sa tanin mo, Mr. nung kining Pusting. Nga diri sa tuwa, sa mandiri? Diri sa ato, kuan, murag kuto. Ano na kuto naman na? Okay, kulang man sa tubig, di kuto. Ano ba? So, ito pa dito sa Mindanao, murag multo. Murag nga, mapun siguro hinungdan nga daghang nangamatay dito, no? Sa baha, kay multo mapuday, no? Mulapaw na sa atop ang tubig. Nya, diri sa atua, munang naapoy nagipang kuto, tungod kaway kaligo. Muna, ang tawag diri sa atua, kuto.
kulang sa tubig. Joke ba yun? Joke na lang ito, may lain. Sa ganito, Mr. Cheng, sa ganito, nung Busting, multo, mula po nas atop ang tubig. Kunya, dire sa atua, kuto, gipang kuto na tungod kay kulang sa tubig. Nahala no, may munto na kanatong tanan mga higala, nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Abay no, ari na ta mga higala sa atuang Catechism. Ato dahil nga timbayaon mga higala, no? Ato ang mga kaigsuunan diri sa may Dumaguete. Kumusta na ng ato mga igsuon din na sa Dumaguete. Dumaguete. Okay, ari kita sa una nga pagtulunan. Let's talk about Lenten season. Abi no kining Lenten season mga higala, usi kini siya ka Germanic word, no, na referring to the spring season. No, sa to pa kining Lenten, no German gito no Lenten, Skriken, anana. Iginana gito noon. Maklaro ra niyo yung mga Germanic word aning Lenten. Kay pareho sa mga Straten, no. Konten, anak mo na mga anak mo na mga German. So, kanina yung Lenten nga word is a Germanic word. Meaning to say, nga dito, sinultihan dito sa mga German siya. Referring to the spring season. Sa ito pa kay pila man na ka season sa Germany. Kuan, kanang winter, spring, summer, or fall. Muna siya, no? Winter, spring, summer, or fall. May kanta na, winter, spring, summer, fall. Ato pa kining spring, muna siya musunod dayon sa kining winter. Unya, sa German nga word, gitawag kini siya og Lenten. Okay, nga naman, kini tinuong Lenten season, ting summer, ting kuan man ting spring man siya. So, Lenten is the Christian season of preparation before Easter. Sa ato pa, kining Lenten season mo, kini ang panahon nga nangandam kita alang sa pagsaulog nato sa Pasko sa pagkabanhaw, no, Easter season. Na unya unsa may mga buhatonon, that is a period of repentance, no. Kining Lenten is a period of repentance, no, muna mangumpisal ta, mangalawat, ang kaning mangumpisal, mag-recollection, no, maghimo og mga buluhaton sa pagpamalandong, no, paghinulsol sa sala. And number 2, moderation. Muna nga doon na kita'y gitawag bitaw nato og abstinence, no, and fasting and abstinence. Kaya dili man ta magpasagad og kaon panahon sa Kwaresma, Lenten, no? So muna nga ang Lenten di ay o Kwaresma panahon sa paghinulsol o panahon usab sa moderation. Kanang dili ka magpasagad ba. Na unya, number 3 is spiritual discipline. No, sa to pa doon na muna'y panahon nga mamalandong kita o disiplina ta sa itong kaugalingon. Ang purpose ni Ana, in order to reflect on Jesus Christ in His suffering and His sacrifices and His life, death, burial, and resurrection. No, dahil na yung mga nagpaluyo nga word sa Lenten. No, German man din ang pulungan. Lenten. Mura bag Straten. Kantiken. Una sa no. So, muna nga, kung sa ganito ng Lenten, this is a Germanic word, the Christian season of separation before Easter. Muna nga, Lenten is the period of repentance, moderation, and spiritual discipline. The purpose is to reflect on Jesus Christ, no, mamalandong sa kinabuhi ni Kristo, His suffering and His sacrifices, and His life, death, burial, and resurrection. Wala, no? Muna yung Lenten. No? And then, of course, Lent should be the time of grace, defeating temptations. Si Pope Francis mo niyang gisulti. Lent should be the time of grace and the time of defeating temptation, says Pope Francis. Like the people of Israel during the time of Jesus in the 40 days in the desert. No, no. Anyway, moderation. Usaon man nato, kaya naman gibutang diri sa usa sa mga buluhaton sa kuan is moderation. Usaon man nato nga
mapuy-an nato kining moderation. Moderation, kinahanglan nga we should identify the key triggers that lead us to overdrink and kining develop mean to neutralize those triggers and develop means in order to neutralize these triggers. Ato pa, kung gusto na ita nga mag-live with moderation, atong tanawon kung unsa man ang mga makapaaghat kanato nga makainom tagdaghan o matud pa mo'y makapaaghat nato nga magbag-o, no? Magbag-o ta. Moderation is to identify atong ilhon ang mga makapaaghat kanato nga mo daghan tag inom, daghan tag kaon, o niya atong paningkamutan nga pinaagi niini man-neutralize nato ang atong mga triggers. No, identify the key triggers that lead you to overdrink and develop means to neutralize these things. No, and number 2, identify and start new spare time activities that will displace drinking in your life. No, sa ato pa kung unsa imong naandan nga mga bisyo, mo develop kag mga butang nga diin mapalayo ka niining mga butanga. Unya if when you have sleep by a post mortem to see what was wrong. O sa ato pa imong yung tan-awon kung unsa yung mga hinungdan ngano nga makabuhat ka sa mga butang nga nagpasulabi ra. Unya ikaduha, among makita kung unsa gyud problema sa imong kinabuhi. Muna siya gitawag og that will lead us to moderation. Kana bang taong dili na bitaw ka magpahinubra ba? Di na ka magpahinubra. Okay, klaro? So okay, Lent should be the time of grace, defeating temptation, says Paul. And like the people of Israel during the time of Jesus in the 40 days in the desert. And experience God's grace and temptation is not unique to modern Catholics and to the church. Experience of God's grace and temptation is not unique to modern Catholics and to the church. Ito pa, kining mga temptasyon sa atong kinabuhi, no dili lang ni kay kanang sauna ra hangtod karon. No, naara gyud gyapon na niya. Dili ni unique nato nga mga Katoliko nga kita ra gyud, dili ang tanan gyud mo makaatubang gyud og mga matud pa mga pagsulay, mga tentasyon ba. So nagkamot kita nga karong panahona sugod na karong kuan. Hapit ta unsa man tarong adlaw pizza utso na. Karong pitsa 14 sugod na ang Kwaresma kay Valentine's Day man tuod na. Pero kuan na muna nay sugod nga mo magpuasa na ta kay kanang ding adlaw nga Miyerkules sa Badlis, no, munay usa sa mga adlaw nga diin compulsory gyud nga magpuasa ta, mag-abstain sa pagkaon og bisan unsang mga butang nga adunay kalambigitan sa karne. Okay, so dinna na lang una kita kutob ha. Ako lang gihapon kining inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA. Mana milit na usab kaninyo og sa ako na ginaingon, maayong budto kaninyong tanan. No, niya kato mga senior citizens kung wala pa mo makainom sa inyo nga maintenance medicine hala tumara na. Ano? Unya katong mga batan-on nato, no, ayaw kay magpasulabi sa inyong gibati ha, kabahin sa pagpakusog sa motor kay kalagmitan ako nakitaan yung tigpakusog og motor mga batan-on. Unya kalagmitan po sa mga disgrasya batan-on. Muna no? So digha itong usang adlaw dito ko gikan ko sa nangadlawon ko o uli. Sige kan dito sa magidi ang mapaingon dere sa iyo. Ngun diha joy na-disgrasya dapit sa may amlan ba to? Dapit sa may Sibulan man siguro. Ano amlan na to? No, luoy kay batan-on pa motor kung sa dagitong hitabua nga na-disgrasya man. So muna no mga batan-on ha. Ayaw kaayog pasagad og pakusog labi na gyud kung bag-o patang nakat-on kay kanang bag-o patang nakat-on lami man jud ning pagpakusog-kusog. Pero ayaw ha. Ayaw magpadala sa inyo hang gibati. Daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.